Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. may kasakit, Napagi ko diri, ma'am. Bakit ko kaintag diri? kasarangan nga kasinatian. Naano'y tinig kong lab. Sure ka? Pagkasalita. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpag sa gawas sa nasod. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong bayani ng Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa atong mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Aldwin Nacorda. Recording editor, Lloyd Gabiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Recanas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug tungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa lain nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Dear Priscilla, mayong adlaw kaniyong tanan. Suking ti paminaw sa ko ining tulumanon Bagong Bayani. Ako si Marilyn, usa ko ka OFW sa New Zealand. May duha ko ka mga anak, ug kaipon ako ang ilang amahan. Tungod kay way klaro ang trabaho sa Pilipinas, nakaunahuna ko nga manimpad sa laing nasod. Dili lang para sa among kaugmaon, kundili para sa mga gagmay pa namong mga anak. Maluoy ko nga magtanaw ug maminaw nila nga tag-as kaayo ang ilang pangandoy. Pero dili lang ko makapadayon pagpa-eskwela nila. Sugdon ko ang sugilanon sa diha pa ko sa Pilipinas. And the winner is contestant number 9! Ako? Ako! Yes! Ay, salamat. Nauli na gyud. Grabe ka, maoy. Gihakot pa ni mo tanang awards. True, ang nindot sa face mo, matanaw dito. Uy, sa tayo contestants dito, no? Si Mama rin yun, may dili inahon to, no? Ang kay sexy makayong tanaw. Ay, sus. Baya, gilugulugan pag yun ko ninyo. Tato, di, ay. Ay, mas papa, wala siya matanaw. Aw. Basig tuan na sa tos iyang mga barkada. Ako sang adtuon. Ay, kapuya bayaan ni, uy. Nag-inom na ba sa gatos, Jaime? Oh. Asa ka pa doon? Padong mo apas ni mo. Saan ko, bata? Daan pagid lagi ko. Nakainom na sad ka. Iyaw ko buti. Wala ba ko magbuot ni mo nga mo appeal yung ka atong contest? Jaime, Pauli na ko. Wow! Kalami ko na itong sunanon mo. ay natural. Ang taog baya kus contest gabi eh. Pa? Okay ra ka? Dili na ko. Ngano to si Papa ma? Nasuko to kay ni apil kong contest. Ay pero sige lang. Ako ray bahala ni Papa ninyo.
Isda! Isda mo diha, ma'am! Sir, labas ba kaayo, isda? Oy, contestant number 9! Oy! Paladno! Hello, sir! Ma'am, oy, Monsyuan. Sabi na siyo. Ang MC's contest ni no. Ay, lagi! Oy, day. Dili ba na bagay ni mo nga mamaligyaw gisda, uy? Kibaw ka kung sa'y angay ni mo. Adto ka sa laing nasod mo trabaho. Aha? Sa laing nasod? Dito na nagsugod. Nga naay ni Agni kanako nga mutsapaw sa laing nasa Pesela. Kay sa una, huwag ko na masud sa kong hunahuna, kay kontento na ko sa akong kinabuhi. Uy, guwapa gug ka, sexy. Dala ka nga makakitang trabaho dito. Ay, sama sa unsa man. Entertainer. Di lang siguro ko ang nga trabaho, ma'am. Uy, wa mo ko'y talent good. O na gusto ka, ngayon ani na lang yung kapirmi. Ha? Okay, ani na lang ay. Bila taga sa ako ang contact number, o tawagin lang niya ako kunon sa gani, ha? Unya? Unsa may desisyon ni mo, ma? Na, di ko ganahang mulargan ako Dili ko ganahang malayo ninyo. Pero ang pangutana kung musugot ba si papa mo? Hibaw gid kong dili siya masugot kung mag-entertainer ko. Pero ambot ka ha kung mo-abroad ko. Pero ma, nindo tabi kayo na nga opportunity. Pareha sa mama sa kong amiga ay sukad nga nilarga sila, no? Nindo ta kayo lang kinabuhi. Nak. Ay, kaluoy sa akong mga anak. Nahibaw ko nga dili pasad sila kontento sa mong kinabuhi karon. Ilabi na nga, mo-graduate na si Jess sa high school. Unya, dili na ko makapa-eskwela nila sa college. Ay, sa may angay na kong buhaton, Larga, anak. Ma, Ingon anak manggid na basta mainahan na ta. Kinahanglan tang mo sakripisyo para sa kaayuhan sa atong mga anak. pero si Jaime manggod ma. Ay sus. Kung dili siya musugot, pasuko man siya sa sinugdanan ra na anak. Madugay mahuwasan ra unya na. Labi na kung makita nila nga maayo ang imong kita didto. Maong ikaw ayaw kahadlok. Huna-huna ako unsay makaayo sa mga bata. Uni ako. Walang ka maghuna-huna na ko. Naghuna-huna lagi ko nimo. Pero mas gihuna-huna na ako ang kaugmaon sa mga bata. Uni, unsa may trabaho ni mo dito? Kuan. Sa? Uwa pa ko kibaw. Kuwa bagod ay klaro, ana. Basta-basta ako na lagi bahala, ana. Gusto lang kong mananghid nimo. Finally, nagpabot yung kasi mong tawag. Gihuna-huna pa na kog maayo, good. Good. So, unsa man, go na ka? Ma'am, pwede uglain lang nga trabaho? Kanang dili lang kong mag-entertainer ba? Oh, sabay gusto ni mo, mag-domestic helper? Oh, Andam ka mga mulimpyo sa hugaw sa lain? Ha, Marilyn? Naibaw man gud ko, nga dili good musugot si Jaime kung mag-entertainer ko. Maong nangita ko laing posible nga trabaho sa abroad. Ang ako ora yung paginapuhi sa Pilipinas, mao ang pagpamaligya og isda sa merkado. Igo-rego noon siya para makabuhi sa akong pamilya. Pero dili na siya makaapas para sa pagpaeskwela sa akong mga anak sa kolehiyo.
Maong dihang na offer si Ma'am Joanne kanako. Nakahunahon ako nga dawaton ang opportunity nga trabaho sa laing nasod. Entertainer ang trabaho nga iyang gi-offer nako. Pero nihangyo ko nga lain nga trabaho. Uwa na ba'y laing trabaho, ma'am? Ang pinakadali na ko nga mapasod nimo kay mo may hiring kaayo ang pagka-entertainer ug ang trabaho isip domestic helper. Domestic helper na lang. O sige, sida na yati ka kung sa mga gikinahanglan, ha? Sige, ma'am. Salamat gud kaayo. Tinuod? Mularga ka, ma? O, anak. Sa ato pa, ma'am. Magkaswila na niya may college na, ma. Natural. Kay mao ni usa sa rason, maong gusto ko mularga. Thank you, ma. The best you ko, ma. Thanks, ma. Basta baya, ha? Magbinuutan lang gud mo din, he. Di ba pabadlong ni Papa ninyo? Ikaw mo'y ayaw pagpabadlong dito. Nasa likod, mag-istorya ta. Unsa may problema ni mo, Jaime? Isa na ko. Nga dili ka magbinuang dito. Unsa ba naggisulti ni mo? Isaad na ko! Jaime, dili ko makabuhat, ana. Naana tay mga anak. O bisag wa pa ta makasal, pero para na ko bana na tika. So ano mabinuang paman ko? Gusto lang ako nga magklaruhay na. Daghan pa kayo og posible nga makagusto nimo dito. Kamo ang akong kalibutan, Jaime. Ikaw ug ang atong mga anak. Maong dili ko makabuhat og usa ka butang nga moihinungdan nga mawa mo nako. Mao nay timan eh. Musalig ko nimo ana. Ug unta, dili ko nimo pakyason, Marilyn. Jaime. Nahibaw ko nga sakit sa buot ni Jaime nga mularga ko. Pero hasta ko. Dili ko gusto mularga. Dili ko gustong malayo nila. Pero kinahanglanin akong buhaton. Oh, kinsa may nanawag? Hello? Yes po. Talaga po? May schedule na po ako? Ay, salamat po, salamat po. Sige po. Bye po. Ay, salamat. Makalarga na ko. Kalipay kakuol ang gipati nako atong hikayuna. Nalipay ko kay medyo hayag na ang kaugmaon sa among mga anak. Pero nag-uol ko kay malayo man ko nila. Maayo kun mauna, anak. Maulagi, ma. Oga, mamalihog lang kog monitor sa mga bata kung anak ko din hima, ha? Ay, natural, uy. Di araw ko kusdool. Makasalig ka, nak. Salamat kaayo, ma. Wa pa gani ang adlaw mularga ka. Nag-ulo man ko. Wa ko mahimutang. Nga nung wa makamahimutang. Ambot. Lain nga akong gibati. Jaime, ayaw ka balakan ako. Okay ra ko dito. Kaya na ko kung kaugalingon. Salig ko nimo, Marilyn. Ma. Ayaw paghilak na. Mura man kong dili mo balik, uy. Mingawon magod minimo, ma. Ako sad, mingawon ko ninyo.
Pero antos lang sa ta, ha? Karon ra ni. Sige na. Kay, hinilakay na sa tainig maayo din eh. Gina. Sige, adto na ko. Bye, ma. Angay, ma! I love you, mga anak. Jaime, I love you. I love you too. Day Marilyn. Niapagani ko sa aeroplano pero nagsige na kong hilak. Pero iabot na ko dito. Suklan ako tanan akong gipati. Dili ko magpada. Kinahanglan nga makatrabaho kong tarong dito. Oh, welcome. Thank you, sir. Just feel at home, okay? Thank you so much, sir. If you have any concern, feel free to ask me. Or Jose. Oh, wait. I'll call him. Jose! Jose! Yes, sir. Marilyn, he's Jose, our gardener. You can ask him anything. He's been working with us for 6 years. Okay, sir. Hello, Marilyn. Hello, Sir Jose. Oh, you can call me Jose. Where are you from? I am from Philippines. Oh, really? We're in Philippines. In Cebu. Uy, pariha dito. Oh, ay, Bisaya sa di ay ka? Uy. Oh, I don't understand what you two are talking about. So, excuse me, guys. Okay, sir. Thank you. Mayo, kung mao ka na. Lagi, nalipay gid ko nga Bisaya ra akong kauban. Unya, murag okay ra sad gid kaayo ang akong amo. Pero, nagay kauban nga, naing babae diha. Wa man. Ako ra. Na, stilan. Ayaw kumpiyansa ha. Basig, unsay buhaton ana nila. Aha? Grabe good kasiluso si Jaime Priscilla. Maungwa lang nako panumbalinga ang iyang gisulti kanako. Mabaw ra gud kaayo ang akong pangandoy sa una nga makapakaon ko sa akong anak katulos sa usa ka adlaw. Kay sa tinuod lang, wala ko maghunahuna kung makaeskwela pa sila. Kay para nako dili edukasyon ang sulbad para madato. Ang diskarte ra sa usa ka tawo. Pero sadyang ako mismo mauy nakadungog sa kong anak nga murag doon na sila'y kasuya sa ilang mga kaila nga nakaeskwela. Diyan ako na-motivate nga maningkamot aron mahatag nako ang tanan labaw pa sa gikinahanglan sa akong anak. Munang nilarga ko sa lain nasod. Pero ang usa sa naghatag og kalisod nako mao nga kumpana nga si Jaime. Ay, oo, sa ba nang imong gipanulti, uy? Gusto na ko nga maniguro ka diha, Marilyn. Layo ba ako? Dili ko makaprotekta nimo. Og labaw na nga dili ko makabantay nimo. Kung may ikasinabot ka diha nga laki. Jaime, palihog lang. Trabaho nga kung gianhi og dili ka ng butanga. Ayaw lang ko himo ang buang, Marilyn. Naibaw kag unsa ko kung maunay masuko. Jaime. Makahiubos kayo sa Jaime. Ako na gani mo inisakripisyo nga mo trabaho din sa iyo. Ako pagin mo isultihan yung ingon ato. Jose. Niya tubig. Ha? Nga naman. Ganina ra ka nga nagsigig trabaho. Inom sa tubig. Salamat ha.
Na ako'y usa ka tambag ni mo sa dugay nang nagtrabaho din sa Ignacio. Unsa man na? Ayaw pasagdi ang imong kaugalingon. Kaya kung masakit ka, unsaon na mo lang ang imong trabaho. O kung mawadaan kang trabaho, kinsa na malay mo pa daw kwarta sa imong pamilya, di ba? Sakto ka. Salamat kayo, Jose. Haway sa pa yan. O kung may tuyo ka o kung may gikinahanglan ka, ingna lang ko, ha? Dako kay ko pasalamat ni Jose. Kay tungod siyang kisulti. Giganahan ko mo trabaho ug maayo. Og syempre, angay lang sigud nga atimanon ako nga akong kaugalingon. Ma, thank you sa imong gipadanga kwarta, ma. You're welcome, anak. Na! Ibalik na yung makeup mo! Ay, sagdi lang good. Kanang akong gipada, kamuray bahala anak kung saon na ninyo. Lahi ang akong gipada sa inyong papa para sa iyong konsumo sa bay. Kay mo ni akong kalipay, nak, nga makita ta mo makapalit sa inyong mga gusto. Nindot kayo ang akong kipati, Priscilla, nga nakita na ko ang akong mga anak nga malipayon, human ko nakapada. Og samot kong giganahan nga mopada sa akong mga anak. Og misamot nga nipadayon ko sa akong trabaho, dinhi sa laing nasod. O sa kibuhaton ako, no? Para makabawsat ko sa kaayo sa kong amo na ako. Magluto ko pang Pinoy nga sudan, be. Sumayan ako kay basig makauyon siya. What can you say, sir? Sir? Wait. Unsa makani siya? Nakauyon ba kani? Di man matubag. Pero nagpadayon na naman siya usap. That is the most delicious thing I have ever eaten in my entire life. Yes. Success. No, success. What do you mean? I was thinking about how to repay you for your kindness, sir. And that's the only thing I could think of. Thank you so much for being so kind to me, sir. Sweldo na sad. Makapadana sad ko sa Pilipinas. Marilyn? Jose? Uy, nga naman ka. Nang hubag pang ko ng mata ni mo, may problema ka? Na ako'y problema sa Pilipinas. Ang akong anak na hospital. Uy, mao ba? O niyo sa may ikatabang na ako. Ay, mauwaw ko eh. Ay nga nung mauwaw man ka. Sulti ko. Unsa man nagkinahanglan ka kwarta? Pwede na ako makapawam o gamayin mo kay wapa man sana ako mapada sa Pilipinas sa akong sweldo. Kakuan. Pagagsa ko eh. Mugakos ka? Masakit o namugod ko kasing-kasing. O maura na'y makapagaan sa kong debate kung nako'y magakos. Sige. Dali. Salamat Marilyn. Salamat kayo. Okay ra, uy. Ayaw lang hataging Malaysia, ha? Inamahan naman nga ako. Nagkasubot mga, di ba? Oo. Nakasabot ko. Ay, salamat. Nakahigda na kitahon ko. Ay, kasakit sa kong buko-buko eh. Hala, nalimot na ituod ko tawag ni Jaime. Wa na, masuko na po turon. Waman din papa ma. Mao ba? Dili magun ako siya makontak. Kini na ito butang ilakaw maoy. Murag namay, ikabisiyan sa papa ma. Ha? Unsa may gikabisihan sa imong amahan dong? Sukad nga namin yung Miss si Jaime, wa gud may gitago sa usag-usa. Maong nahibuong ko sa gisulti sa kong anak, nga na ay gikabisihan sa ilang amahan, ug wa ko mahibaw kung unsa. Sa akong pagpanimpag sa lain nasod, ingon ko nga swerte kaayo ko, kay nakatumong ko Sir Liam nga buutan kaayo. Og siusisad, nga mura na og amahan nako, grabe ilang kaayo diri kanako. Maong gusto sa dako silang bawsan og kaayo. Malinawon kaayo ang akong pagtrabaho. Dili sama sa ubang OFW nga
nakaamo og mga salpahis. Nagtuo ko nga okay ra ang tanan, pero wala ko dama nga naay dakong pagsuway nga miabot sa akong pagpanimpad. O gana, maoy nakapausap sa among kinabuhi. Masa ko kay mama kung sige ka bisiyan ni Papa. Basta kay sukan na nilarong ka ka po. Magsaya ba siya ka? Wala ka bawa naman? Kuan. Basigwa pa siya makalugar og sulti na ako. Pero sige lang. Mag-istorya lang unya ni Papa ni mo dong. Basta. Jaime, unsa man. Nakikitago na ko. Ha? Waoy. Unyang ano dili magkamusulti na ko. O di rin ka sultihan. Hindi ka sa hustong panahon. Jaime. Sa pamilain akong buhaton ha. Limpyo raman ning bay kay kada adlaw mo ko nang limpyo din eh. Uy. Unsa mo kay istoryahan nila ni Jose ug ni Sir Liam? Murikling nga makaayo silang duha. Sige magpangatawa. Sorte hagid mo ni Sir Liam. Kay bisag mga trabahante rami niya, pero maayo kaayo siya diri namo. Marilyn, come here. Oh, gitawag ko. Yes, Sir Liam. Do you need something? Tell him about our plan tomorrow night. Jose. Yes, sir. Unsa man na, Jose? Dahil plano mi nga magpa-party din, Marilyn. Really, sir? And since we have pool here, we're planning to have a pool party. O iyang imbitaro ng iyang mga friends. Oh, that's nice. And I want you to cook for them. I want them to taste the delicious food that you cook for me. No problem, sir. Nagkay na kayo ng tao. Nakaman ako luto sa babatay. Wa pa ko makasugod og luto sa paborito ni sir. Kinahanglan na magdali ko. Si Jaime. Dili sana ako sa ito pagkuhan. Nadali ko. Mauni usa sa manakalisod, kung manarbaho sa lain nasod, isip katabang Priscilla. Kabisan og lawom na ang gapi, ug ganahan na kang matog, dili pa pwede. Ilabi na kung may parte sila, dubli ang imong trabaho. Ay, salamat. Nahuman na gitawon kog luto sa tanan. Okay na. Ay, makalingkod na gitawon ko. Marilyn, bring us some drinks. Okay, sir. Kani siguro nga imnanon ang gipangayon ni sir. Ay! I'm so sorry. I'm sorry. Are you looking for something, sir? Where's the bathroom? Kinuo ko! Gisukaan mo ko mo! What? Pawisin ka, uy. I'm sorry. Hindi ko pwede gawas kay ko, daddy. Mag-ilis sa ko. Okay na ni. Ay, kalami ba yun itong ikatog, eh. Pero ako'y choice. Katabang man ko. Kinahanglan ko mo trabaho. Mugawas ako din sa kwarto. Ay! Jose? Sorry. Nag-unsam ka din, eh. Kuan. Nakakita ba ko di mo nga nagdali-dali kag suot din sa mong kwarto. Mangutan na lang unta kung okay ka ra ba, hang? Okay ra. Marilyn, our drinks.
Hala, o di ay tuod. Ang email na lang, sir. Tabangan ti ka. Sige, salamat, Jose. Finally, what took you so long? Sir. Oh, you're with Jose. Come, Jose, join us. Come. Sit with us. Okay. Marilyn, okay ra ka? Okay ra ko. Mobalik sa ako sa sud. Ay, salamat. Nagkinay-hinay, nagkitaon upang lakaw ang mga bisita. Maginay-hinay na siguro pang limpyo din pero makatuhog na ko dayon ikaw man. Marilyn, abilog inom na mo dito ni Sir Liam. Aha? Ay, di lang ko, Jose. Uy, daghan pa kong trabaho unon kod. Usa pa, di masig ko inom. Si Sir Liam mo'y nag-ingon nga paabilon ka dito. Ito na lang sabayan kay hubog na ba to? Sige. Dalipong naman ko. Wabagod ka maanat. Si Sir Liam ganina tuhog naman na. Hasta ko. Matug na ko, di naman mataoy. Sige. Ihatod ka sa mong kwarter. Kaya basig magbarag-barag ka. Salamat, Jose. Ayaw una, Marilyn. Ngano, Jose? May tuyo pa ba ka? Ha? Dito na nagsugod, nga nausab ang akong tanaw ni Jose Priscilla. Wa ko magdahom, nga doon na di ay sa laing plano bato kanako. Sawa pa ko makalarga sa laing nasod. Gibati na gud ko kahadlok o kapalaka. Nahadlok ko kung unsay posible nga mahitabo namo kung mag-OFW ko. Pero nagpasalamat ko sa Ginoo nga wa ko pasagi. Nakaamo ko og buutan ug na ako ikauban nga maayong tao sa si Jose. Nagtuo ko nga okay ra gyud kaayo ang tanan. Pero may gitago di ay nga wa na ko damha nga mauni ang sangputanan kanako. Duka ka na? Jose, nalipong na gyud kaayo ko. Bantayan ka. Ha? Bantayan? Kay basig dunay na utang mahitabo nimo. Ubog ra ba si Sir Lia? Basig matripan ka? Ayaw ka bala ka. Manglakra ko sa kwarto. Good night na, Jose. Ayaw sa lagi. Jose, unsa pa? Nasakitan ko. Mas labaw kang masakitan kung bukuntra ka na ko. Jose, unsa ba? Paghilang. Unsay plano nimo? Ha? Unsa man di ay sa tanaw nimo. Jose. Jose. Dali. Lugay na kay ko naghinam-hinam nimo. Lami pa kay kaglawas, Marilyn. Jose! Jose, ayaw! Ayaw! Maluoy ka! Jose! Maluoy ka! Maluoy ka! Ihayag na lang akong makatog. Mahadlo kong magawas. Mahadlo kong makakitagbalik sa animal ka, Jose. Marilyn! Salamat sa itoyo, ani niya. Gipabangita ka ni Sir Liam. Nangita na siya gasa na kuno ang iyang pamahal. Sige. Marilyn, kadiyo. Unsa man? Ayaw pagsabas sa nahita mo gabi. Kung di ka gusto, usmati ka. Kanalan nga dili ko makadas kahadlo. Planuhon na kung angay na kung buhaton ang palayason si Jose din. Marilyn, what's wrong? Sir?
You look here. Are you okay? Yes, sir. If there's any problem, just let me know, okay? Sir Liam. Gusto na gudon ta kayo kumusulti ni Sir Liam sa tinuod atong hikayuna. Kung unsay gibuhat sa salbay nga Jose, nako. Pero nahadlok na ko. Don't worry. I'm always here for you. Thank you, sir. Okay na. Nalak na akong siguro ang baltahan. Mahal na nagdili ko makatuo. Basta ang importante nga makalikay ko sa kabuang ni Jose. Hala. Nakatuo man di ay ko. Si May nanawag. Hello, nak. Hi, ma. Busy kayo ka? Ha? Oo, nak. Nga naman. Unsay nga naman? Dili ko na kamutubag sa mga tawag ni Papa ingon siya. Hala. Oo, di ay. Sige lang, sige lang. Ako lang tawagan si Papa nimo. Si May ang nanawag. Nakatubag ka. Uli ako. Dili ka makatubag. Ay, may pasensya gyud kaayo. Okay naman ka kaniya. Oo, okay ra. Ayaw gabalakan ako. Ayaw kalimot ha. Hapit na ang birthday ni Jess. O gusto sa mga bata, nga niya ka. Masuway ka upananghid sa akong amo. Sige. Amping dia. Kamo sa diha. Bye. Ay, dili lang ko na makasabot si Jaime nga may problema ko din. Kaya sigurado kit kung papauliun ko niya. What? You want to go home? Yes, Sir Liam. Oh, I'm sorry, Marilyn, but I can't let you. Why, sir? I will be on vacation for a few days, and no one will be able to take care of my house. So you have to stay here with Jose. Only me and Jose? Yes. Do you have any problem with that? Nothing, sir. Good. I hope you understand. Kinuko. Ug ba naman ka si Sir Liam? Unsaon man ina kung kami na lang duha ni Jose mo yung mahabilin. Dili pwede. Delikado nga akong kinabuhi ug ba niya. Mahadlo ko niya. Ganumin ko. Ayaw ko kinga nga. Dili. Dili ko pwede mo mabdos. Dili pwede. Grabe good ang akong kakulpapasela nga mabdus ko. Kay wa ko kay baw kung saon ako pag-atubang ang akong pamilya kung simba ko maunay mahitabo. Nagdagan ang mga adlaw nga puro na lang gyud kahadlok ang akong kipati tungod ni Jose. Maniguro ko permi nga nakapanglakaw sa pultahan kay basin og sudon ko niya kalit. Samot na diyang miingon si Sir Liam, mamawa siya pila ka adlaw kay mo bakasyon. O kamirang duha si Jose mo'y mabilin sabay. Nagtuo ko nga mo na'y problema nga moabot ka nako. Pero naapagod di ay mas dako nga problema. Kung sa nalinaw nga akong ikatubang sa akong mga anak kung sa akong bana kung mumabdos ko. Kinahanglan manikuro ko. Magpiti ko. Negative lang, please. Kinuo ko. Positive. Mabdos ko. Sa may angay na kong buhaton. Nangandam na Sir Liam para siyang paglarga. Kinahanglan na ako'y buhaton una siya makalakaw. Unsa ka kung ako nalagyan siya sultihan. What? You're pregnant? Yes, sir. But how? Oh, wait. Are you having an affair with Jose? No, sir. He raped me. No, he can't do that. He's a nice guy. But, sir... Marvin, please, stop this nonsense.
If you don't believe me, just please let me go home. Marilyn. Ha? Mauli ka? Abin ako, dili ka madayon kay dili mo sugot ang imong amo. Okay na. Nisugot na siya. Sigurado ka? O may problema ka diha maunang kalit ng kamuri? Jaime. Marilyn! Si Jose. Kinsa ron? Ang among gardener. Sige na, may na kay manghipos na ko sa akong mga butang. Unsa man? Usay mo gisulti ni Sir Liam. Ha? Jose, unsa ba? Buhi ko. Gisumbong ka niya. Ha? O nga naman. Lado kang may bawaan niya nga manyak ang dako. Oh, maniyak di, ha? Dali, dali. Buhi ko. Buhi ko, Jose! unsa ba? What are you doing? Sir! Sir Liam. Dako gikayo ko pasalamat, Priscilla. Kay niabot si Sir Liam. May gani, kay wa pa siya makalakaw ug naapta niya si Jose. Stop it! I'm sorry, sir. Please. No! No! Salamat, Lord. You are safe now, Marilyn. Thank you so much, sir. Stop crying. Oh, Aray. Marilyn, are you okay? What's wrong? Dugo. Oh my God. I'll take you to the hospital. I'm sorry, but you lost your baby. Are you sure you still want to go home? Yes, sir. Okay, I won't stop you. Take care. Thank you, sir. Welcome home, Ma! Salamat kay niuligad ka, mother! Siyempre, no. Dili na ko kaya nga magpalayo og dugay ninyo. Nihugo lagi ka. Gitarong ra ba kanila og tratar dito? Basta kay maayo ra gid ang akong amo didto. Pila ka adlaw ang imong bakasyon, ma? Awat say bakasyon ko taon. Dili na ko mulargag balik, oy. Ganoon, ma? Oo. Dili na ko magpalayo ninyo, nak. Happy birthday to you. Yay! Thank you everyone. Ug labaw sa tanan sa akong family, sa akong mama nga nisakripisyo sa laing nasod para lang mahatagan mig mayong kinabuhi. Thank you, mo. You're welcome, anak. Sige na, pangaon na mo. Marilyn, dali. May ipakita ko nimo. Ha? Unsa man na? Oh. Kang kinsa maning tindahan? Imo? Ako? Oh. Sa tinuod lang, nagtrabaho ko og nagtigumsub ko sa imo mga gipadang nga kwarta. Aron nga makatukod ko ani nga tindahan. O, di ba? Pangandoy sab nimo nga makatindahan ka og mamaligya ka og mga sinina. Dong, salamat. Ako ni gibuhat para magnegosyo na lang ka. Ug dili na ka maahat og largas laing nasod. Aron nga dili na ka malayo namo. Dili na. Di na gid ko magpalayo ninyo. Salamat kaayo, Dong. Salamat.
Salamat, Lord. Dili man tuod maayo ang akong kaagi sa laing nasod, pero bawi ra ang tanan tungod sa akong pamilya. Ug mas gipili nako nga itago na lang ang bati nga nahitabo kanako sa diha pa ko sa New Zealand. Dinyo na lang kutob. Daghang salamat. Inyong magtatampo, Marilyn.